Good morning sa mga followers namo sa Davao Portal. Maayong adlaw mga higala. Welcome back sa tong page. Usa ka maninindot nga kabuntagon para sa inyong tanan. Gikan diri sa Davao Portal team nga nanukad diri sa may Santa Ana Wharf. Sa kini nga vlog, quick update lang tano sa kining usa ka government na project diri sa Davao. Again, nakita karon sa may Santa Ana Wharf aron ihatod sa inyo ang latest progress sa kining gina-construct na connector bridge or flyover no diri sa Pantalan sa Santana. As we all know, kining nga bridge mag-connect sa coastal road sa may Boulevard nga area or segment o diri sa Agdao sa may Arcastillo banda kung asa molusot kining coastal road. And as you can see, as of May 28 ni siya ha. Happy na gyud mahuman no ang iyang main structure. Pero kumpleto naman sa taas ug buhos para sa concrete nga flooring. And kulang lang siguro ani kining sa kilid nga mga barrier. And wa pa tay update no? Wa pa tay update nga mahatag sa inyo about sa mga like technical nga details. Wa pa gyud ta nakahigayon. Mayon ta kung makahigayon ta og interview og representative from the PWH11 aron mas detalyado ang update. Anyway, in the meantime, kini lang sa ang ato ang ihatag sa inyo karon kining footage sa construction site as of May 28. And taas-taas ni siya nga bridge no. Though again, wa pa ta nakakuha og technical details sa kini nga bridge, pero sa amo ang estimate kung tan-awon nimo siguro mudagan ni siya og like mga 700 meters ang iyang gitason. 700 so rough estimate ani mga 700 meters to 1 kilometer ang gitason. And of course, we could be wrong pero mga inana ang iyang most likely na gitason niya. Comment to tong mga nakahibalo sa sa technical details diri basig naa ay mga nakahibalo dira. And i-share ninyo sa ato mga followers ang inyong info para ma-update po sila sa latest. We appreciate it kung maka-share mo og mga relevant na information about aning connector bridge sa may Santa Ana Wharf. And gusto po na mo i-highlight no nga napod may mga balita nga nadungog na kining coastal road i-connect po daw ni siya sa kining i-construct na Davao City Samal Bridge. Of course, di pa nato na siya ma-confirm kay wa pa tay na interview nga authorized person from DPWH 11. So sa makausap pa kini nga structure or kini nga project kabahin gyapon ni siya sa Davao 30 billion Davao Coastal Road project. Ang coastal road nga stretching from Bagua Playa to Arcastillo sa may Agdao. Ang gitason ani niya is roughly about siguro mga nasa 18 kilometers nga coastal road. So that's all for this episode. Good morning sa tanan. By the way, kung wa pa mo naka-follow sa page no, click lang niyo ang follow para ma-update mo sa mga bago na mga episode para updated po mo sa mga information no diri sa development diri sa Davao. And please subscribe sa among YouTube channel na upload mi dito, i-search lang ang at Davao Portal Official. So kana lang sa atong update karon kay magsamal pa mi. Bye.